Kapag laom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 12, giuluhan og ang pagtuo nga nagalihok. Ang atong teksto makita sa Filipos 3:9. Og makaplagan ako diha kaniya. Dili nga nagabaton ako sa pinakamatarong nga akong kaugalingon, pinasikad sa kasugoan. Kung dili ni anang pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo, ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga nagasukad sa pagtuo. Mga kapaglaw, usa ka butang ang pagbasa o pagtuo sa Biblia. Ug lahi usab ang pag-angkon pinaagi sa pagkahanas sa makahatag og kinabuhi, makabalaan nga prinsipyo nga gihimo sa kalag. Kay tungod sa grasya, kamo na nga luwas pinaagi sa pagtuo. Efeso 2:8. Ang hunahuna kinahanglan edukahon sa paghanas sa pagtuo kaysa paghambin o pagduha-duha, pagduda o pagkasina. Dili ra kaayo kita muuyon sa pagsudong sa mga babag ingon nga imposible. Ang pagtuo sa mga pulong sa Dios, sa pagpadayon sa unahan pinaagi sa pagtuo, paglahutay nga wala gigamhan sa mga panghitabo, may usa ka leksyon nga lisod tunan. Apan usa ka positibo nga kinahanglanon nga ang matag usa ka anak sa Dios magatuo niini nga leksyon. Ang grasya sa Dios pinaagi kang Kristo kinahanglan panggaon. Ay gihatag kini kanato ingon nga kini lamang ang paagi nga makaduol kita sa Dios. Ang pagtuo nga gisulti sa pulong sa Dios nagatawag alang si kinabuhi nga sa diin si Kristo mao'y aktibo ug buhi nga prinsipyo. Mao'y kabubuton sa Ginoo ang pagtuo kang Kristo mahimo nga hingpit pinaagi sa mga buhat. Iyang gidugtong ang kaluwasan ug kinabuhing dayon ni adtong nagatuo nining buhat ug pinaagi kanila maghatag alang sa kahayag sa kamaturan sa paglakaw ngadto sa mga kanasuran ug katawan. Mao kini ang bunga sa mga binuhatan sa Espiritu sa Dios. Atong ipakita ang pagtuo sa Dios pinaagi sa pagtuman sa iyang mga kasugwan. Ang pagtuo kanunay gipahayag pinaagi sa mga pulong ug mga buhat. Magabunga kini og praktikal nga mga resulta. Kay mao kini ang importante nga bahin sa kinabuhi. Ang kinabuhi nga gihulma pinaagi sa pagtuo makapalambo sa tinguha sa pag-uswag sa pagpadayon sa unahan nga nagasunod sa mga lakang ni Kristo. Gikuha kita sa mga bato nga gansang-gansangon gikan sa kubanan sa kalibutan pinaagi sa atsa sa kamatuoran o giputang sa pandayanan sa Dios. Siya nga nagabaton sa batuod nga pagtuo kang Kristo ingon nga iyang personal nga manluluwas makakaplag nga ang kamaturan makahimo sa tukma nga buluhaton alang kaniya. Ang iyang pagtuo may usa ka pagtuo nga nagabuhat. Dili kita makahimo sa atong pagtuo apan mahimo kita nga masig ka magbubuhat ni Kristo sa pagpalambo sa pagtubo ug kadaugan sa pagtuo. Ang pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma ug magaputli sa kalag magabunga sa pagpaubos, pailog, paglahutay, pagkamainantuson, kalinaw, kalipay ug kinabubuton nga pagtuman. Kapaglaom, naluwas kita tungod sa grasya pinaagi sa pagtuo. Ang pagtuo sa mga saad sa Dios ug sa pagpadayon sa pag-alagad taliwala sa mga pagsulay mao'y lisod nga tunan. Ang pagtuo nga nagabuhat makahimo og dagkong butang alang sa buhat sa Ginoo. Kinahanglan ang pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma makaputli sa kalag ug magabunga sa pagkamapainobsanon, paglahutay taliwala sa mga pagsulay, pagkamaantuson, kalinaw ug kalipay ug pagkamatinumanon. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmao na mo nga man sa langit, nagaampo kami nga imo kaming tabangan samtang among ginatangtang gikan sa among kaugalingon ang mga pagduduha o pagduda sa imong mga pulong. Tabangi kami nga dili maluya sa pagtuo kanunay sa imong mga saad.
Naibalo kami nga walay imposible kanimo, busa pon ay kami sa imong grasya nga kanunay magatuo kami sa imong pulong sa ngalan ni Jesus. Amen.